Nganong aduna may mga kabus? Mao kanay pangutana nga daghag tubag. Sa survey sa usa ka tunghaan, kadaghanan sa mga estudyante mingon nga ang kapobrehon sa tao nagumikanda sa iyang katapulan. Aduna usay mga mingon nga ang kakabus resulta sa pagtuo-tuo sa swerte. Inay nga maningkamot na lang unta sa ilang kaugalingong kinabuhi. Apan bisan kung unsa pay tinuoray nga hinungdan sa kapobrehon sa tao, ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines kon CBCP nag-awhag sa mga Katoliko sa pagsudong sa naong sa mga kabus sama sa pagtan-aw kanila ni Kristo. Buot sabton nga dili lang kausa o sa pipila lang kahigayon kita maluoy og motabang. Kundili sumapa sa CBCP gikinahanglan nga kanunay kitang maglantaw sa kaayuhan sa mga kabus. Mahinungdanon usab ang way paglubad nga dedikasyon sa mga proyekto sa simbahan nga gihimo alang sa mga kabus. Isip mga sumusunod ni Kristo, gilauman sa CBCP nga ang mga Katoliko mugahin gayod og oras alang sa mga nanginahanglan. Lakip na sa mga tao nga nahisalaag o gisalikway sa katilingban. Ang paghupay sa ilang balatian nga nining kalibutan, aduna paghihapoy nagmahal kanila, usa ka Kristohanong buluhaton. Ang alay kapwa natukod sa mga madre sa Good Shepherd niadtong tuig 1985 aron tabangan ang usa sa labing alaot nga sektor sa katilingban, ang mga mulupyo sa slum areas nga nilhan sa tawag nga urban poor. Gisugdan sa mga madre ang alay kapwa Cebu sa Carbon Market, Barangay Ermita, ug dayon nilang libot sa kasikbit nga pier area. Pagkakaron ang alay kapwa Cebu, aduna nay mga pamilya nga natabangan sa Barangay Ermita, Tejero, Tinago, San Roque ug San Nicolas. Gawa sa Cebu City, aduna usab sila mga miyembro sa Compostela ug sa siyudad sa Danao. Ang ilang apostolado mo ang pagpamalandong sa Biblia, inubanan og basic community social action. Dako ang pagtuo sa alay kapwa nga kung maampuon ang usa ka katilingban, mahimo usab kining malinawon og hapsay. 3 to 6 months na pag-observe kung active ba sila o dili sila aktibo. So kung makita na namo sila nga aktibo, so kung nasa sila yung mga anak, pwede na mo tabangan nga masulod sa scholarship diri sa Alay Kapwa Cebu. So kanang nami elementary, high school og nasa mi college. Daghan na sad na mga kabataan nga naka-graduate og grade 6 og high school. Ingon ana nya og nakalampos pod og college. Alang niadtong mga madasigo nilang sakop, naghatag og ayuda ang Alay Kapwa sama sa libreng school supplies, livelihood projects, ug hinabang panahon sa kalamidad. Ubos sa Educational Foundation sa mga grupo, libuan na ka mga batanon nga ana magpuyo sa slum areas ang nakatiwas na sa high school. Aduna usab sila mga full scholars nga nagtungha sa universidad. Ang mga scholars sa Alay Kapwa nagikan sa pamilya sa ilang mga miyembro. Aron magpadayon ang ilang mga benepisyo, ang mga miyembro sa Alay Kapwa di pakinahanglan sa pagtambong sa ilang sinemanang Bible reflection. Bisag wala gani mi kwarta pero pinaagi sa kanang pagsalig sa Ginoo, pinaagi sa spiritual, diha mi nagmalig-on og naman madasigon.